What's up mga cookers? Another day, another video. And ako lang day i-share kadiyot ng pagbuhat na kog siomai. Ako na-learn ani importante ang quality sa nori wrapper. And then, wala gihapon nato nahurot ang ato ang siomai nga filling. Ang atong gibuhat is mag chicken patita. So, ato lang na siyang gipunan og black pepper o cornstarch or potato starch di ay then giporma nato siya into circle, and then another video for that recipe. Ang atong video today is kaning recipe from Okinawa, and this Japanese recipe is called Goyachampo. Goya means ampalaya or bitter gourd or bitter melon. And this recipe, ang ihang ginagamit jud is spam. Pero wala man tay spam and medyo mahal jud ang spam. So nagamit ta og beef loaf from Holiday. Pag human na to prito sa beef loaf, ato ra na siyang gipadaplin set aside, then nagisalan ta og sibuyas sa pot. Nana siya bawang pero wala may bawang, mahal ang bawang so wala na to gi-include. And then nagisalan ta og carrots. Carrots lang dapat og ampalaya ang sagol ani, pero naamang koy radish ako na lang sa siyang gi-include sa paggisa. Once naluto na siyang atong gulay, ato syempre nambot nga og pampalasa. Ako ang pampalasa diri is asin gani siya og naay asukal kay pait baya ang ampalaya no. Then napo na siya black pepper, and then gisa-gisa and then ato dayong ibutang ang itlog. Mura dyan siya ginisang ampalaya sa atoa, pero atong gi-level up ang ingredients. Atong gibutngan og carrots og corn beef loaf day. Ang beef loaf kay butan nato sa last part or pwede ra dyan na siya ninyo i-toppings. Once luto na, syempre ato na siyang i-plate. Trying to be happy, bisag bitter jud kaayo ang inside. Char! And then, i-enjoy ay i-flex sa day kadiyot, and then ato na siyang i-enjoy while watching Third World Romance. Char! Walay daghang char. Nice ang movie. So, kung namoy time, kung pa makatanaw, please watch. Maora to! Bye! Itadakimasu!